Hello guys, good morning. This is Ate Sor. May atakaroon diri sa Bohol. Nagbakasyon. Flex na ko ninyo guys ang lumboy nga pinakadaghan diri sa Bohol. Nara siya guys, oh. May buntag sa iyo. Kakuha na mo? Tanaw daw. Tanaw ko be. Nagahi daw siya guys. Nara siya guys. Oh. Kaya daw ko, dugang. Nara siya. Wow. Nara siya guys. Tara. Oh, ganiti. Kana kay daghang kayo. Tamis siya. Ano siya guys ang ni prutas diri sa Bohol nga pinakadaghan. Tigo ma. Mag-color siya og may pagka-violet niyang color. Daghan ka niya. So guys. Ang English ani niya nga tanong prutas is Java Plum or Black Plum. Duha siya ikuan niya. Kanang kili. Hey guys. Kana lang sa karon. Bye bye, see you next video. Please like and subscribe my channel at atisor538. Bye bye. Love you everyone. God bless.